Exodo 14. Ang Ginoo miingon kang Moises, pabalika ang mga Israelita o pakampuha sila atbang sa Pihahirot, tunga-tunga sa Migdol o sa dagat nga pula dool sa Baal-Zephon. Ingna sila, kinahanglan nga magkampo kamo daplin sa dagat dool sa Baal-Zephon. Ang hari sa Ehipto maghuna-huna nga ang mga Israelita nasalaag o dili makagula sa dapit nga awaaw. Pagahiun ko ang kasing-kasing sa hari ug gukdon niya sila ug sa ingon mapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari o sa iyang kasundaluhan. Unya mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo o gituman sa mga Israelita ang gisug kanila. Sa dihang ang hari sa Ehipto gisuginlan nga nang lakaw na ang mga Israelita, nausab ang huna-una niya o sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita. Mingon sila, nganong gibuhian taman ang mga Israelita? Wala na hinuon kitay mga ulipon. Busa giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat o ang iyang mga sundalo. Gidala niya ang 600 sa labing maayong karwahe o uban pang mga karwahe nga gidumala sa mga opisyal. Ipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari o gigukod niya ang mga Israelita nga maisugong namiya. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe, migukod kanila o hiapsa nila ang mga Israelita sa ilang paggikampuhan daplin sa dagat nga pula, dool sa Pihahirot o sa Baal-Zephon. Sa dihang dool na ang hari o ang iyang kasundaluhan nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita. Ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises, wala na ba'y kalubngan kanamo didto sa Ehipto nga gidala man kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay? Tan-awag unsay among gidangatan tungod sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo, pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabiling kami nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. Mingon si Moises sa katawahan, ayaw kamo kahadlok. Pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo mo'y makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako? Papadayon na ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malanga yuta. Pagahiun ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukton nila ang mga Israelita. Sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto, sa tanan niyang kasundaluhan, sa mga magkakarwahe o sa iyang mga magkakabayo. Sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya, ang anghel sa Dios nga nag-una sa kasundaluhan sa Israel, may balhin sa likod ug ang panganod nga daw haligi, may balhin usab ngadto sa luyo nila. Nagpahimutang kini tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii.
Unya giisa ni Moises iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan nga mihuros sa tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Heptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahe o sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakaadlawon midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa makasundalohan Heptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe. Busa naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Heptohanon, "Musibog kita kay ang Ginoo dapig kanila ug nakig-away kanato." Ang Ginoo mingon kang Moises, "Iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat ug mutikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahe ug mga magkakabayo." Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat o sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik pagtikyop ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga magkakabayo niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahabilin, apan ang mga Israelita miagi sa mga malang yuta taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Heptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Heptohanon. Busa nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises.